Hi everyone. Video. Video. For today's video Na for today's video. Hi guys. I guess For for today's the video. video. Mag video lang mi. What's the video? Na tanaw mo sa amo ang vlog guys ha. Ay matulog naman dai ko guys. Ikaw diha Brad. Di mo na makaon Brad. Yeah. Brad. Jiki ali mama dali. Hi guys. Minana jud mi kasaba basta magpatulog ko sa ilaha. Pero kay dili pa man sila matulog aw maghimo na lang sab ko dirig homemade nga ginamos. Lisod man sad pugson natong mga batos nga dili matulog. Bitaw oy mag-intro ta og balik sa ato ang mini vlog. Kay ang Kuya GL man nag-intro ganina aw ang mama na sad mag-intro. Another day, another mini vlog! Hello everyone! For today's video, maghimo mi og homemade nga ginamos. Kay nagpalit man akong papa ganina og bulinaw nga isda. Unya kay dili pa man sad matulog ang mga batos kung ipatulog, maghimo na lang taani og homemade nga ginamos. Mas tiyada man gunang homemade nga ginamos kay makatipid ta ba og mas lami sab siya og makasecure pud ta kay kita man ang nagbuhat. Bitaw oy, as what you see, gihugasan na nako dira ang mga isda nga gagmay. Or ang tawag pa ni sa uban, bulinaw nga isda. Basta kay isda nga gagmay. Sa primerong hugas, gibutangan sa kumanghod og asin. Pagka ikaduha og ikatulo nga hugas, wala na din gibutangan og asin. Katulo na ako gihugasan ang isda. Pagka humandayon, kay humanaman katulog na hugasan, gibutangan na rin nako dira og daghan kay nga asin. Ayha gibutang sa garapon. O diba, inana ra kadali maghimo og homemade nga ginamos. Ikaw nga nagtan-aw samot na og hilig ka og ginamos, maghimo na ta para daghan na ta makatipid. Aw nangumbinsi naman ko diring dapita. Aw unsa ba di ay pero kung unsay nakatunan aw dapat i-share pud sa kadaghanan, may nalang pud makatabang. Ug may nalang pud na ay awaton sa uban. Kay matud pa sa ako ang nadumduman nga ginaingon ni Tatay Cards ba. Awaton ang maayo ayo ang dautan. Mo nang may na lang sa bisag ginagmay nga na ako'y nakatunan ang makashare pud ko sa kadaghanan. Samot na sa mga nagtan-aw sa ako ang mga mini vlogs or videos, may na lang kada tan-aw ninyo na amoy mga nakatunan bisag ginagmay. Bitaw kay napuno naman ang isa ka garapon. Kanina pud ang isa ka garapon ang ako ang gisudlan. Og before na ako gisudlan gibutangan na nako og asin. By the way everyone, dili pa ni siya dit sumasudan ha. Kailangan pa ni siya taguan sulod sa usa ka semana. Pag isa na din ka semana, pwede na din kay na nimo siya masudan. Or mas tiyada isa ka bulan. Kay the more nga madugay siya, the more sad nga gakalasahan na jud kayo nato siya og ginamos. Ug mas mulami pa jud siya. Mao na din na tanan ang nahimo nga ginamos. Gitrapuhan din ako ang mga garapon para dili siya langawon. Kana lang sa akong ganap for today's video everyone. Thank you for watching. Bang. God bless.